Mukabat sa 441 ang malampusong nasikop sa Davao City Police Office sa gilusad ng mga operasyon sa tibuok bulan sa Mayo ning tuiga. Nakatutok ang mga operasyon sa upat ka mga focus directives, ang anti-illegal drugs, illegal gambling, pag-aresto sa mga wanted persons ug ang operasyon batok firearms. Sa gilusad nga 130 ka anti-illegal drug operations, 159 ka mga suspect ang naaresto ug nakasuhan. Kapin 600 gramo sa shabu nga nagkantidad og 4,210,328.80 pesos ug kapin 300 gramo sa marijuana valor 42,357.56 pesos ang nasakmit sa mga otoridad. Sa gihimong anti-gambling operations, 63 ka mga individual ang nadakpan ug anaa sa 16,925 pesos nga kwarta gikan sa sugal ang nasakmit sa mga otoridad. Nadakpan sa basta ang 203 ka mga individual nga gipangita sa balaod. Sa 62 niini mga most wanted person, samtang 141 ang dunay mga warrant of arrest. Ug sa gikasa nga 32 ka mga operasyon batok firearms, 16 ka mga individual ang nadakpan, din 20 ka mga armas ang nasakmit, 8 ka mga armas ang ipang surrender sa mga tag-iya, 7 ka mga armas ang gi-turnover ngadto sa otoridad alang sa safekeeping sa Plan Katok ug 18 ang nakasuhan tungod sa paghupot ug illegal firearms. Ang gipahigayon nga mga operasyon kabahin sa pagpaningkamot sa DCPO nga magpabilin nga matinud-anon sa ilang misyon nga protektahan ang syudad ug mga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.